bahay ron nga way daghan. Mga Zeron guys. Go Kuya Ronnie. Go Kuya Ronnie. Sagsalin sa baha, dagan gihapon. Amin, atong mga instrumento bisag basa, gamit gihapon. Kay wa ta biya is Ginoo. Ug ang tanang kalisdanan nga nagian sa Kristohanon nga ginabuhi, kining tanan dunay katuyuan. Di lang nato masabtan o di gyud ka kasabot. Bisag kung saan kasabot sa di kasabot. Di gyud kasabot. Siya nagpadayon igsuon sa paggiya sa atong kinabuhi. So nining adlaw o kagabigon karon, kining atong pagngari karon, kining atong pagsimba karon, dili man ni tungod kay nakadungog kas pulong sa Ginoo ni atong milabay yung mga adlaw. Tungod kay gigiyahan kas Ginoo nga dirita. Ani ka paingon. Kay karong adlaw nagsugod na ang daghang kalipay diha sa atong tagimon, ang tanang gihigog magayod niya. Gihigog mamani sus ang tanang kabataan, mapula o maito, maputi o tabimon, ang tanang gihigog magayod niya. Para kanimo ang iyong kinabuhi. Among gitugyan ang iyong kaugmaon, iyong kinabuhi, ang iyong unahuna, ang iyong kasing-kasing sa imong mga kamo. Tabangin kami nga mahimong maayong ehemplo na magtudok kini nga bata diha Ginoo sa iyong pagtuo o pagpangalagad ganha kanimo. Ingon mo sa Ginoo ang ginikanan nga nagpadako ini matmat. Ang iyang kaduhang ginikanan, iyang lola Ginoo nga mao ina katiman sa kinabuhi ni matmat. Ako mga pag-ampo Dios.